kinahanglan nga ipatawag ni si Saldico ug si Martin Romualdez kay ug naay maligsan diri ligsan ug naay madakpan nganong ilikay-likay man ang investigasyon nga kanay lang gipangkawat kwartam na katawhan, kwartam na sa mga pobre nga nagbayad og buhis. Kay lahi ra bang ang direksyon sa investigasyon ni Lacson. Mura ra bagi nang ilikay-likay ni Lacson si Saldico ug si Martin Romualdez. So maayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa kuang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe nga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So gahapon mga par na-mention og balik ang pangalan ni Congressman Saldico og ni former House Speaker Martin Romualdez kay naay usa ka sundao ngadto nga nibulgar sa iyahang trabaho nga siya di ang sugoon sa pag-deliver sa kwarta ngadto sa balay ni Martin Romualdez o sa balay ni Saldico. Imagino nimo ha kanang malita-malita ang mga kwarta nga ipang deliver nila sa balay ni Martin Romualdez o sa balay ni ngadto ni Saldico. Pero nganong dili man ni ipatawag ang duha? Kay matod pa ni Lacson, dili ra ba kuno niya ipatawag si Saldico? Kinahanglan nga ipatawag ni si Saldico ug si Martin Romualdez kay ug naay maligsan diri ligsan ug naay madakpan nganong ilikay-likay man ang investigasyon nga kanay lang gipangkawat kwartam na katawhan, kwartam na sa mga pobre nga nagbayad og buhis. Kay lahi ra bang ang direksyon sa investigasyon ni Lacson? Mura ra bagi nang ilikay-likay ni Lacson si Saldico ug si Martin Romualdez. Basin mahadlok ni si Lacson kung naapagay mas dako pa yun nga buaya nga maminsyon. Basin hadlok ni si Lacson nga maligsan pa yun ang pinakadako nga buaya. So ang maligsan nganong likay-likayan man. Ang madakpan ilikay-likay pa yun sa investigasyon nga klaro na magigipang mensyon naman na sa mga witness ang madagkong buaya nga nakadawat sa mga kwarta nga malita nga mga kwarta nga ipang deliver mismo ng driver sa DPWH gimensyon na niya mismo. I hope nga tarungon na ni Lacson diha ang iyahang pag-imbestigar kay katurbang kang pag-imbestigar ni Marcolita nindot biya unta kayo to ang nasugdan pero gipulihan ni Lacson nya. Papuli ni Lacson mura magni likay-likay naman hinuon ang investigasyon. Dili niya ipatawag si Saldico, dili niya ipatawag si Martin Romualdez nga ginamensyon naman na sa ubang mga witness. Pagkadaghan pa sa mga congressman diha nga na-mention pero nganong wala man nila gipatawag. Unya di ay mga senador nga kuan may sigian og balik-balik kani pormaha makaduda man ni pormaha nga naagi ng pamulitika ni. Kanong madlog man sila mo patawag ni Saldico ni Martin Romualdez ug walay gitaguan ug walay gidipinsahan. Mao na nga I hope nga tarungon unta nag investigar diha ni Lacson ang kanang kwarta nga gipangkawat sa mga politiko, kwarta na sa mga pobre, kwarta na sa mga yanong mga tao nga nanarbaho nga nagbayad og buhis unya ingon anaon ng pagkawkaw sa mga buaya sa nasa gobyerno. So I hope nga nang tarungon na nila og nang investigar diha. So daghan kayong salamat. May buntag ka natong tanan.